Sumayong buntag. Ohay gozaimasu. Minasang sa hinapon pa. So for today's video, kuyog ninyo mo adto mi Hiroshima. So kuyog na ako akong asawa ug akong anak. And pag-abot dito, ilaag tamo patanawon tamo unsa kanindot ang syudad sa Hiroshima. So bago na to ni Sudan, naa sa tay pina intro diha. So karon guys, nagbaktas nami padung nami og sakay og ferry. So actually diri sa isla, before mi maabot dito sa syudad, musakay bid mi og ferry. So dali-dali na akong asawa, bumba, paspas day. So karon akong gipulihan no. So pasakay na mig ferry ana. Nagpaabot ng mga ferry di ay, nagpaabot ng ferry. So karon naa nami sa sulod, sa ferry, pinaabtik na ni siya. So now, plastado kami diri. So actually kaning ferry ha dili ni mao. Burag ni hulam ra sila sa kuan Picas ferry kay naay maintenance. Kani siya bura na siya og supercut no. Katong ferry nga ginagamit diri lahi to siya nga style. So kani paspas ni. So hayay ferry ni. No? So kita tay abot dito i-update ta mo pak. Oh, dali kayo paspas kayo. Naay mis dagat kusog kay dagat no. So mao na siya ang dagat diri padung na mi Hiroshima na boilo. Abot na mi. So, abot na mi. Sugat na naming lolo da. Salamat kay tayo. Salamat kita ko tayo, no? So, karon nagguroy na ako sa akong anak, no? Ako nang giduot akong anak. So, diya guys, naanami pa doon sa istasyon sa release sa mga train. So, before ka maabot sa syudad, musakay da kag-release siya. Home along the release. So, kana ya. Ako nang giduot akong anak, plaster da. So, padong kag syudad, naana siya yung number. So, ang among gisakyan ani naani siya number no, burag number 3. So, naani siya mga ruta. So, ang kanang 3 nagpamatuod na siya nga maadto mi sa syudad no. Lain man pug maadto mi baryo. Sa syudad na gumi syudad. O nagyalsan na nako kong anak no. So, dire plastar pa lugar. So, karon dire nandoy plastar ang train dire naani siya plastada sa mga disabled og naay mga anak nga bata no. So, naaman tay anak. So, dire ta plastar no. Ato aning area o karon no. Ako nang iplastar sa tisoy. So kana mga panahon na padung nami ana sa syudad. Kana tan-awa ninyong palibot no. Now, mingaw kay wa kay mga pasahero ron. Lamban tintayala tremo lamban. Mo dumdum na kundog to no. Lamban hapit nami. Carbon na naog carbon naog nami. Diha karon panaog nami. So akong gal sa tisoy dire bayad kay hog ra mo siyo da. Daranoy duha mi anoy. Karon na nami. So, welcome to Hiroshima City. Right. Anak ko. Chill. Raka na siya. Choy. Kana. Pakita na mo na Honduri. Diha may pasod karon no. So, karon traffic pa man. Padong nami. Na may release. Alsahon naman na. Para di. Bang. Nga. What is so. Karon no. Sa mga kaigsunan karon namo nang guroy tisoy padong nami kana mga panahon na paspas ko na kay gutom na kay ko na alas 12 na. So nagabas mingita mi asag pagkaunan karon mga kaigsunan nakakita gimig Indian food. So akong tilawan ni mga pagkaon diri palahi ta na Miss Japan pero amo gikaon Indian food na kaon akong sawa saman lami sa mga pagkaon na mura managkuan magdudam sa ta. Sige guys, so nagpaabot po sa kong order ng mga panahon na. Niabot na siya. Abti kay siya. Abti kay na. Bombahe. Ato ng first bite. Kalami. Ang tawag di anang guys. Kanang pagkauna, ang tawag na is kanang buragpan mo na puruta. Pagkaon na sa Indiano. Kanang isa, manok na siya nga. Na ipagkakulor-kulor ang bot sa bot na. Kanang isa ka manok, buttered chicken. Murag ka na de chicken masala din na. Imo na siyang idoslo. Kalami init tao Init mo din Hang na siya. Spicy na siya kung gipili. Grabe kalami. Kalamay sa buhol giputos og bagol. So kanang mga panahon na guys, gusla na jud kay ko na. So karon ato na siyang hinahinayan og pakli Atong birahan ato ning butter chicken. Alami chicken mura magmanok.
Karon pak paslik ta na atong testingan na po utro. Oh, ana siya og diri ka na po na sila pre nga tawil, di na makaon ha tawil ha. Pasa na nga tawil. Oh, so lunod pak birahi. Kalami. Pak birahan mong manok. So ato nang kuano ng manok. Lami ay buttered chicken na siya. Manay buttered chicken na sa mga Indiano. Kani diri seat ni mo palit na seat na palit na ko na. Excalibur na mildus di ay. Apil plato. Kalami oy. Sige mga plaway do. So ato asawa ato ng kuano no. Ato ng kuano ng manok para makakaon siya kuano. So kana guys, ako na ng mga birahan ng mga panahon na kit gutom gyud. Kalami gyud. So karon guys no, ato na ng birahan. Hotdon ta na ron. So diri na nga part guys. Abot na ni akong amigo nga Indiano. Ay salamat choy na di respondi. So kumukaon di mo ilang restaurant rin na ani siya responding pan. Pandi ko anday pruta dayo. Ako siyang gipangutan kasi pangalan mo do. Taga-asa ka? Taga India da siya. Taga India ka. So Indiano din sila tanan diri. Salamat ha. Niye bay. Ako siyang giingnan nga. Kuan din ni. Kanang unsa ni pagkauna diri. Inyo hani? Adi na mo oy tindiro ko diri. Pakita na ko imong kuan sa vlog tika ha. Salamat manan akong dubal. So kana guys, ako na siyang gijamming kay nanaon mo na ang mga waiter og mga kuan imo gani siyang pinanggaon kay pwede man na load-an na imong order mo na tip no. So og mga laha mong mga restaurant ayaw gud ninyo i-underestimate ang mga waiter. Inyo na silang tratuhon og mura og tao no. Kay tao man na sila lahi mapugunggoy. So kana gibirahan na ako na guys no. Ako tabangan ako asawa sa. Bombahi. So karon mga kaigsunan ipakita na ko akong bill no. So man ako nabayaran 2,640 sa yen. So ila din gipakapin ang akong drinks nga orange juice og coke. So inaani sila ka maayo no. Na sila ipakulo. Libre ang mga drinks para bumwali ka diri. Okay kayo. Mo na inana ang mga tirada din nila no. So karon ako ni siyang hotdon kay sayang man gibayaran man no. Mao na lang nabili na mo na respondi. So aton tilawan last. Lami agusla jud kay ko ng mga panahon na guys. So ambot na kana ighuman ako kaon na pagkaugma na hanghang gyud ang kon na atong tubleron na. Halang man. Kutsarao na to na. Kana de manok na siya manok. Bombahe. Ang tudlo pa na kong asawa nga. Ako na human naman. Di na kamkaon na. Ako'y kaon na. Di ka. Kaon ka na. Sige ka na. Kalami. Kalami dyo guys. So karon guys. Murag di na ko makaginawa na. Di lang siguro na ko ni hotdon no. Sayang man. Atol hotdon guys. Kinalasa na ito no. Kabaan man tagod. Ninayo na to. Kanang mga panahon na guys. Ni utong nagyugo na. Busog na kayo ko na. Inaamang girespondi mo yung nakaganahan din ako diri no. Inuktok na. Imnan sa natong padangog sa libre ra ba ng orange no. Hotdon yun na. Higo pa choy. Butang. So gamay na lang mo na lang na nabili no. So inahinay itang utana ko sa usawa sama busog ka ma. Busog man god. Ikaw di ay baka busog. Busog pod. So mga kigsunan mao na. Ato nang tiwason kikabaan man ta grasyar ba na. Ibayra na. Lami ra kayo. Okay. O karon guys, daghang kay salamat no. Umana ko kaon no si Inday o gatimi man siya, mo siya ganahi diri pagkauna. Unsam ka? O karon busog na. So pag busog na ka gabas-gabas na ka. So manay tirada dia so nagpaabot ko ako nagikugos si Tisoy kay para magpahilis ko. So sa nagtan-aw nga video diyan ni daghang kang salamat no. Ayaw mo kalimot og subscribe sa akong YouTube channel Louie TV. Ug ayaw po ninyo kalimti nagpindot ng notification bell button para ma-update mo na unsa man di ay no. So karon murag busog na kay ko ng mga panahon na nagsabot mi sa akong asawa nga mauli na siguro mi pero magpahili sa mi. So gabas-gabas sa mi ng syudad no. Bisag wa tay kwarta po dira na. Tagaan ta mag-tip na lang may plate tip palit pagkaon daog laag na mo. Enjoy yung pamilya, family first. No? O karon no. Ako ikot ko Tisoy. So kung anak da ay nagsige na siya kuan, wa na siya kauyon sa mong laag kay
bahoan siya dito ng area nga mga Indiano. O nas Inday o. Day, unsay number mo pwede mga yo. Adi mamuhatag. O na ba natin guwang ulo. Hi soy. Sa tanaw joy. Noon sa man ni. O karon guys palabang namin no. So daghang kayong salamat sa nagtan-aw sa mong video no. Sa sunod na pod nato ilaag na pod ta mo ug asa inyong gusto. So comment na mo sa ubos ug asa nyo gusto manglaag mi diri sa Hiroshima para makakita mo. Hanggang sa susunod na video. Maraming salamat. Bye bye.